Aduna kitay daghan nga mga panan-awon sa tong kinabuhi. Daghan kita nga mga pangandoy, daghan kita nga giampo sa Ginoo, nga hangtod karon wala pa kita gitubag. Igsoon ayaw pakawala sa paglaom. Tungod kay dunay panahon nga gitakda ang Dios nga imo gayud kinang maangkon ug tubagon sa Ginoo ang tanan nimo nga mga pag-ampo. Apan igsoon ang Ginoo na ay mas maayo nga plano kanimo. Isalig og ampo lang ngadto sa Ginoo igsoon. Kung dili tubagon sa Ginoo ang imong mga pag-ampo, dunay maing plano ang Ginoo niana. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang tanan nimo nga mga pag-ampo, tanan nimo nga mga panan-awon, moabot gayud kana. Ihatag gayud kana sa Dios. Nag-ingon ang iyang pulong, paabot lang igsoon tungod kay bisag dugay kana, apan moabot gayud kana. Adunay mga maing plano ang Ginoo sa tong kinabuhi igsoon. Kung dili man kana nimo maangkon, adunay plano ang Ginoo. Dunay siya laing panalangin nga ihatag kanimo. Paabot lang gayud sa kanunay igsoon, kay moabot lang gayud kana. Walay magtanom na ng adlaw igsoon nga mag-harvest dayon pagkaugma. Maong pailob lang igsoon, salig ug ampo ngadto sa Ginoo. Habakuk 2 bersikulo 3. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon, og mahitabo gayud kini. Busa bisag murag dugay kining moabot, paabuta lang gayud, kay moabot gayud kini. Paabuta lang gayud kanunay mga igsoon, salig ug ampo ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo adunay maing plano sa matag usa kanato. God bless sa tanan.